Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariyami, ay ni pagarayagan tanong si sageng kay makampat a video na anta pembetuan sa ahlul bid'ah, naguanta pembetuan sa mga tao ahlus sunnah wal jamaah. Ay pagunaan tanuron musay sa makampat na sumanga tao pembetuan sa ahlul bid'ah. Gengga iya ahlul bid'ah ang mga tao na miyaw na so kaya pakarayagon o miyaw na mga ulama o anta ipmutun sa mga tao ahlul bid'ah, mga tao titusiran migagarnab si kubid'ah na mialoy kumiyang una mga kitab lagi do pa magengga iya kitab al-farqu bainal firaq ayakiyati agengga kitab na miyaka labi susyaw gatos ragun ay maanan yan na pakasang giburagun kiyati kinisuratan ko lagi daya kitab na uman malangan na printan nalimu Allah Ta'ala kakesambayan tanong sa geng kaya kitab na ayat kitab saya na sa kaniyan so Abu Mansur al-Baghdadi. So Abu Mansur al-Baghdadi na padaya kumiyangaw na ang mga ulama tanong ang mga sunni ahlus sunnah wal jamaah na inaluin yan sa geng kaya kitab yan aging kuto mga tao mga ahlul bid'ah. Oy, ino silang kaptuwi sa mga ahlul bid'ah na sabab sa aging kutwa kapakasisilay aging kutwa akidairan tindigiran paratairan mipantag si ku Allah subhanahu wa ta'ala karibat akia kilalairan si kutuhan tanu Rabbul alamin. Na mialu si saging kaya kitab si ku page 993 siya pulo agutlo pandangan yan na inalu niya saya aging gaya akida doktrin ageng gai ang mga tao ang mga ahlul bid'ah lagi do mga kuan mga mujassima musyabbiha oy nakataya mi aloy niya saya so Hisham ibn al-Hakam padaya ko mga ulama o mga musyabbiha ang mga dadag ang mga tao pembetulan sa ahlul bid'ah anna ma'budahu za'ima Hisham ibn al-Hakam anna ma'budahu jismun dhu haddin. So tingin so Hisham ibn al-Hakam padaya ko mga ulama o mga mujassima ang mga dadag ang mga ahlul bid'ah na naaya Tuhan yan parang pangimbenarian po Tuhan yan na badan adun tama na iyan. Na pag sa mga pangimbenar aging kaya mga musyabbiha mga mujassima betulan sa ahlul bid'ah na sutuhan niran na ala suratil insan za'ima anna ma'budahu ala suratil insan aya kakalim niran at Tuhan niran na lagid ubuntan utaw oy walahu yadun adna limanyan wa rijlun adna skinyan wa aynun adna matanyan wa udhunun adna tangilanyan wa anfun nagu adna girungyan wa famun nagu adna ngariyan oy ginan pangimbenar aging kanan ang mga tao ang mga ahlul bid'ah agupad sa pangimbenariran na faza'ima anna Allah azza wa jalla yahmiluhu hamalatu arshihi pada sa pangimbenariran na sukun sa Allah na naaawidan sa sakwatan aging kuto mga malaikat maawid si ku arsh Allah subhanahu wa ta'ala na kaya sa taman akaya wa ginan ipangimbenar aging kaya mga tao apmutuan sa ahlul bid'ah amigagarnab siran si kuribat pangimbenar yutigab tugiran sa ahlul bid'ah. Why? Na aya masakitun sa ginawa at yun katarima o akal na sisaging kay masatan yung manto naging iya mimbabalatan mo ang mga pagtaw di mamanulak sa mga tunganeran kay sabab sa mga tunganeran na miya mag-asyaira why na ibtulagiran na aya para pangimbenariran nun na sukun sa mga asyaira na mga ahlul bid'ah. Allahu Akbar. Anda manaya kambetuy nga o mga asyaira sa ahlul bid'ah isiran pure ahlus sunnah wal jamaah langon agalbakiran ang makambabatang ko mga pangitabaniran na palayan makapapasud ko kitab wallah o di na siku hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam o di na ijma o di na qiyas way na anda manaya kambetuy ngaon sa ahlul bid'ah sa mga syaira isiran pure ahlus sunnah wal jamaah ayabong geda-gedaan niyo na sa mga syarif na siran na mga ahlus sunnah wal jamaah ang mga asyaira why yuti sabab aging kaya mimbabalatan ang mga pagtaw
na ipkugudiran ibatano di panutula sa mga syarif. Ipkugudiran ibatano pagaloya sa tutulang mga syarif. Tunay sabab, nakaisabab sa ketukawan sa mga syarif, miyagintaw sa nga Pilipinas asira ni Seba panu Allah Ta'ala sa kaya pakadaya mga Islam sa nga pirikirikaban anunya lalambu sa nga Pilipinas nadiran kabaya iba di mapanutul sa mga syarif ay sabab sa kekukay sa mga syarif na mga asyaira. Huwag mga asyaira sa mga syarif. Lagi na ni sabab adiran kabaya iba pagaluya sa mga syarif. Kataya sa kitab amya alwirun sa aqidah mga syarif. Ayatay talaging kitab na al-ajwibatu damigha fi raddi ala al-aqaid az-zaiga. Ayat sumyurat sa kaya kitab na pad ko mga bawataan Nabi sallallahu alaihi wasallam akya babadanon way aginan supmutuan sa mga hadarima ang mga ulama way na ini surat sa kaya kitab so aqida o mga syarif ang mga palukluksan nila. Wa haula isadatul ashraf si nga page 55. Wa haula isadatul ashraf gyang kanan atigian ang mga syarif way ahlu ilmin wa amal mga tao ang mga lay ilmo ka mga ulama nagu mga baramal aqidatuhum ash'ariyah na aya aqidairan doktrinairan na ash'ariyah ash'ari yan ang isabab kabubana o aqida ash'ari asy'ira sabab sa ginan ipakasal aqida o mga palukluksan tanwa mga syarif why ilinyo man kabubana o aqida ash'ari kiyaw niyan adigyan kay mga bagwiman to mga sikta lagi do mga Mu'tazila ug mga Wahhabism why na naaya kiyaw na o asy'ira aqida ginan ipakasal na gede-gede man si kumyangaw na masaw mga palukluksan tanon na kenegtanu ay giraman to mimbubuot tasiran na adin din kebetulan ni ranon sa Asy'ari ad nakingangarang kumalaw sa sa Asy'ari agi mo ta Asy'ari na ayat itu ka kuro paro na Asy'ari sabab sa ginan imakaguguna nao sa andangiran din akatawan so Asy'ira aya singular yan na Asy'ari na aya kapkabal sa ranon na Asy'ari why na aya pa kay sisan basi kumyangaw na ama sa mga lokstano na tabita na baad na miyaging arangkeran udi na baad na bituniran kumawatayran sa ini bituranon na si Wahhabi udi na si Salafi deden na ba tanong yan sa katawbo mga lokstano iba aya ini ingaranian kuwatayan inimbuata na si Salafi udi na si Wahhabi na makatuturuanan sa gingga iya miya bututan mga sikta na latest ya mga sikta yang babago si Islam why upang makaad na kababutuan nun sa Salafi why na anda i-certificate yan ayos to apure nga lang yan na si Salafi why naguantay mga luksyan na udah kigmaw nga certificate ayos to ad na miya na mga masa si kumasa mga lukstan na ad na miya gingarangkiran sa Salafi udi na Wahhabi na gumaw na ka certificate yan ugan tayo mga luksyan ugid na dead na big mo tao ugid na so ingara na Asy'ari Asy'ari kapkabal sa mga lukstan na dedaklanan sa taman liman to na may kadakadakala diyon ni mangaran sabab sa geng kanan na Asy'ari naginan iaqida as-sunni aqida ahlus sunnah wal jamaah ni sabab sa mga lukstan ni mga pagariyamin mga karegar kanu aso mga syarif ang mga lukstan ang mga buhataan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam naginan iuntul suaqidairan why sa din sa sumupakiran na tao ahlul bid'ah tao adiing galabak sa bid'ah aya pangimbanarian na ribat makasisilay ilain yung managing kay mga tao adi mamuto sa ahlul bid'ah kasi rambu ititu amigagarnab si ku bid'ah langon apagarataan niran agalabag mga syarif amal mga lukustan mga pipiya na palayaad na kapupasudan yan kung mga kitab why tunay mga ibarat yan gingga iya mga mimbabalatan na pakararataan niran so kanduali di ka pakasid ka ako miyatay sa panganang kan ikaraman to miyatay sumiyatay na pakararataan niran why ugid na yapya ka magmasawon na kansiran nubu so sabaad kira why pakararataan niran so emanan yan na maulidun nabi uway abadiginan ni mga una-una mga amal o mga palukuluksan tano uway yung na maulidun nabi amin hindi ukiran mga syarif isa sa mga black propaganda aging gayamin babalatan o mga pagtaw na aya ko na di tano di kemping na suka tutunong-tunong
Why? Agala pa kumalukas. Nakabukaganan mga pagarya. Malaanan aga pamrak. Kanaba ayadi mi di kemping nabaso katutunong-tunong. Kaso katutunong-tunong naginan so galabak sa gibantugan. Na sa gibantugan nasiran sa mga tao sumiyupak ko panulon ng mga syarif. Why? Na aya dito no di panulon na so mga amal o mga syarif ang mga pipya inindawiran ko mga lukstan walagi duwa amanan yan na di ka pakasilka kumiyatay sa panganangkan kanduwali why sumaulidan nabi ako suka kunot ko subo kapag tanong ako bismillah agin na sumutun tanong sa kapit as Shafi'i naginan ipengdo tanong kumadakala ianda manaya ikaw yagian kanaba aya paguyagan tanong nabagyang kanan akatutunong-tunong agalabak sa gibantugan way naginan mga black propaganda aging gaming babalatan ng mga pagitaw mapada na mga papasang ikapamtu sa ahlul bid'ah na taginubabas kasiran ititu kebetulan sa ahlul bid'ah sabab sa suparateran pangimbenariran na pangimbenar o mga tao mga ahlul bid'ah ami aloy ko mga pangitaban way barat na ando manaya akabutuy nga sa sunni ko tao aaya pangimbenarian na ad na mga anggota wallah inang kubanian sa Allah Ta'ala sa anggota dahil nakipangimbenar san ay inunta ko tawa ahlul bid'ah may sabab san maalok sa mga pagariyami ay importante na may karegar kanu aya aqida untul ahlus sunnah wal jamaah original as-sunni aginan ipakasal as-sunni naginan sa aqida o mga syarif ami ka umar katano sa gyang Pilipinas kebetulan siram sa Asy'ariyah kagyuti mi aloy sa gyang kitab basta maaloy sa Asy'ariyah nasiran ikirik title sa gyang kana ahlus sunnah wal jamaah kamismo si Sheikh Al-Albani ulama aging kay mga salafi na pisag siyan yan aso ahlus sunnah wal jamaah na aya miyaw na akirik san title na so Asy'ariyah ahlus sunnah wal jamaah sira na manan yan nabalasan kanu Allah Ta'ala sa balas amapya kung kaya mantay niyo sa kaya makampat a video ay importante na siya butiyo o anta ipmutuan sa ahlus sunnah wal jamaah anta ikirik sa kanan at title ago siya butiyo o anta ipakamumuradan sa saging kanan ang mga ahlul bid'ah ang mga tao miya makasilay aminigarnab siran si kutito bid'ah ay pinakamala bid'ah na suka pakasilay o aqida utaw agi na suka ang kubinian ko Allah Ta'ala sa mga anggota ng mga darpa way mialoy si saging kaya kitab aya kiyumpungan ko mga ahlus sunnah aya kiyumpungan ko mga ahlus sunnah na ajma'u ala annahu la yahwihi makan miyumpung sa mga ahlus sunnah sa suwallah na di kaangkuban sa darpa na sa din sa sumupak saya nagina ni mga ahlul bidah sila ni mga ahlul bidah so pakmiran na ya kaangkuban din sa Allah Ta'ala sa darpa at tira na sa nasi sa langit o di nasi sa ars o di nasi siku gadung agardin na miya supakiran aging kaya kiyumpungan akyo pakatan ko mga ahlus sunnah na maanaw to sa knabas kanin pad sa ahlus sunnah kasi sa kanin pad ko mga ahlul bidah balasan kanu Allah Ta'ala sa balas amapya salam na miskanu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh